Personal nga gitunol ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr ang titulo sa yuta ngadto sa mga benipesyaryong mag-uuma biyang nibisita kini sa Dipolog City niadtong adlong Biyernes, Mayo 24, 2024. Anaa sa halos 5,000 certificates of land ownership awards concloas ug kapin 15 milyones pesos nga kantidad sa mga nagkadaiyang makinarya o gamit pag-uma ang gitunol sa Pangulo atol sa region-wide distribution of land titles, farm machineries and equipment sa Department of Agrarian Reform. Pinakadaghang titulo ang nahatag sa Zamboanga del Norte nga niabot sa 2,211 ka mga titulo. Sunod niini ang probinsya sa Zamboanga del Sur sa 1,534 ka mga benipesyaryo ug 1,211 sab ka mga titulo ang nahatag sa probinsya sa Zamboanga, Sibugay. Sumala ni Pangulong Marcos ang iyang pagbisita parte sa iyang padayon nga paglibot sa nasod aron paghatod og serbisyo og tabang labi sa mga apektado sa El Nino. A lot of these titles, they have waited for this for quite some time already because majority of the titles to be distributed today are collective CLOAs. It has not been parcelized through the years. Now, the government through Project Split has allocated funds for this so that we can distribute individual titles to all the beneficiaries so that finally each ARB, each Agrarian Reform Beneficiary shall own his own individual title. Kapin na pulo ka tuig sab nga naghulat para hingpit nang mapanag-iya ang gitikad na yuta sa mag-igsuong Loreto ug Arsenio Baksayan sa lungsod sa Rojas, Zamboanga del Norte. Gisunod nila kini nga luna sa ilang amahan nga mausab ang nagtikad kaniadto sa yuta dihang buhi pa kini. Abot na nga akong panuegon sa 62 o ning niabot ang gipatawag mi niabot ang titulo, ma'am. O mo nalipay migda ko nga niabot ang titulo sa among paggitikad nga yuta. Dayon. Sa di bali ang inyong pangginikanan nila? O sa whole parcel pa rin sa among ginikanan, ma'am. O mo na among gitikad. O kay patay naman, mo nang ako yung kinamangurang kani akong muguang, o mo nang kami nagtikad. Antod karon. O nalipay migda ko nga niabot ang titulo sa among gitikad nga yuta, ma'am. O then ako may pasalamat po nga among tanom saging, lubi o unsa pa mais, humay ana nagamit namo sa pag-eskwela sa among mga bata. Usa ka power tiller with trailer, usa ka biomass shredder machine ug napulo ka backpack sprayer. Alang na sa Climate Resilient Farm Productivity Support Program ang gidawat sab sa Ulutanga Coconut Farmers Marketing Cooperative. Parentahan dayon kini sa mga miyembro sa kooperatiba aron mas mataas pa ang ilang produksyon sa lubi. Pabaro sila magpagas, so need na magpa ano tayo para sa maintenance. Maintenance lang siya, minimal amounts lang. Na ibig sabihin kada gamit niya kukulit din niya sa panggas, pangkurudo or pang maintenance din niya. Kasi paano kung masira si equipment, wala tayong pang maintenance. Niini nang hinaot si Pangulong Marcos nga mas mulambo ug mas mahimong hamugaway paunya ang kinabuhi sa mga mag-uuma karong ilan ang naangkon ang gipangandoy nga titulo sa yutang ilang gitikad. Nang hinaot sab kini nga mapadayon ngadto na sa sunod nga henerasyon ang dungganon nga propesyon sa pag-uma aron magapadayon ang seguridad sa igong supply sa pagkaon sa nasod. Digestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.